Christian. So, broad man ko ni kayo, unsa gani bot pasabot sa Christian? So, followers of Christ. Bible believer. Okay, followers of Christ. Nasunod ni Kristo or believers, no? Believers. Pareho ra sana pag ka believers, nagatuo kang Kristo. Ana. Now, dinhi nato makita nga bisan usa lang na siya ka grupo pero nabahin ni siya. Nabahin ni siya, doon ay gitawag og true followers of Christ. Nya true believer gyapon. Believers. Ana. So, makita nato nga bisag sa Biblia, dunay nisunod kang Kristo. Dunay nituo-tuo niya ba? Pero pag abot na sa katong final test na, i-withdraw na sila kay nila kasabot. Nga di sila katuo ba? So, dili man nagbahin, dili nagbulag ang true believers o ang believer, ang followers, kaning followers of Christ, yat mo na gitawag true Christian. Mo na sila tawag og true Christian. Ana. Kaning sa ubos man gitawag true Christians. Nga naman, mituo sila sa tanan gisulti ni Kristo, sama pag-ingon ni Kristo nga kung mag-ampo mo ingnan ninyo ani, amahan namo nakasalangit pagdaygon ng inyong ngalan. Di ba nituo man ta? Na mo nang ato nang gisunod kay si Kristo kay nagtudlo ana. Mga tana, mga protestante mo sunod ba na? Dili gyud kay moingon man sila, Katoliko man na. Makatoliko man sila kung mag-ampo sila na. Sama na sila nga, di na sila tinuod. Nag-claim na sila nga Christian, pero dili sila true Christian. Angkon sila nga believers, angkon sila nga followers, pero dili sila tinuod nga mga followers. Nga karon, pag-abot na diri sa Eucharistia, mao na ang manggawas nga mga argumento sa katong dili mutuo, kaning gitawag og mga Christians lang nga nominal, dili sila mga true believers. Mabaw ang ilang pagka-Christian ba? Kaya nga naman, ang ilang argumento, maingon man sila dayon, di bas, kay mutuo man mo nga, pag-ingon ni Kristo, gunitan nga, tamam tayo ang gigamit nga argumento. Sa diyang nagunit siya pan, asa may tinuod nga pa, nalawas ato, katong yung gunitan o katong si Kristo mismo. Kaya hindi nga man siya nga, kini mao nga kong lawas. Kanang duha, so ato pa duha na day lawas ni Kristo. Ayan na, pila man na lawas ni Kristo, duha. Mao man na diya nga, ang tinuod nga Christian, ang among Kristo, gamhanan man na kay Diyos man. Di ba ningon ang Lucas 2, ano ba to katong, walay imposible sa Diyos. Imposible na sa tao. Ikaw di ka mutuo kay dili man ka tinuod nga Kristiyano. Pero kami as true Christian mutuo jud mi ana. Kaya nga wala may imposible sa Dios. Sama na siya kay maingon man po sila nga asato paday kay mao man jud na lang pagtuo no. Naman po mabasa sa Biblia nga niingon si Kristo nga ako ang tinuod nga tinuod nga punuan sa paras, kanang kan ba? Vineyard. Ningon man siya. Nasa ato pa dayron, siya na po, nahimo na po siyang punuan sa paras. Nahimo na po siyang vineyard. Nyamingon na po ta nga, dili, sambigay na. Tanawaran, ingon mo, sambigay niya. Kanang paingon niya nga pan, inyo na po inyong tinuod. So, ana na sila. So, diyan na mo intra ang katong gitawag og church magisterium or teaching authority. Nga, kinsa man day mo pasabot, ana. Mabitaw na nga, balik ta sa Eucharistia, ang pinaka-sentro gyud sa ato ang Eucharist nga verse, kanig yun sa John chapter 6, verse, asa nim sugod? Murag 56?
Oh, ana niya. Kato hanto diri sa kato yang gi-mention ni bro diri sa 66 nga atong sugdon diri sa kuan. Det 53. Sugdon nato sa 53 kay maapil na to imong pangutana bro. Nga ningon si Kristo. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao dili og dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. So may butan ng di makabaton og kinabuhi, di ba patay? O mo na kita ingon ni Sir Bro Earl nga mortal sin. Kay og di ka mukaon na ni, og gikaon nimo ni pero ka dili ka mutuo nga kuan useless na siya. So mortal sin kay ngano man ingon sa Kristo nga dili ka makabaton og kinabuhi. So mo bitaw magkasakit inong ka kay nagpasipala ka man sa iyang dugo og unod. So mo na siya nga klaro kay nga mortal sin kasi Kristo mismo nagingon nga ang dili mo kaon ining maong unod o dugo o di minom sa dugo dili siya makabaton og kinabuhing dayon. So wala ta, patay ta dito. Ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ug ang buhing amahan mao ay nagpadala kanako nya dayon diri sa 60. Gisulti ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum. Daghan sa iyang matinun-an nga nakadungog niini nga miingon, lisod kaayo dawaton kining pagtulon ana. Kinsa bay makasabot niini? Usa ni siya nga wa kasabot. So mo na ni siya, di ba? Lisod. Ngani nga mo ni nga lisod yun ni. Mo biton ning naagi wa kasabot. Lisod kayo dawaton kining mga pagtulunan. Kinsa bay makasabot niini? Bisag walay nagsulti kaniya nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang matinunan sa bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Okay, nya pag-abot diri sa 66 man ni nagingan tungod ni daghan sa mga tinunan ni Jesus ni biya og wala na gayud mukuyog kaniya. Busa mingon siya ngadto sa 12 mga tinunan, og kamo mubiya bosab kanako? Si Simon Pedro mingon, Ginoo, kinsa man ang among paingnan, aniya kanimo ang pulong nga naghatag sa kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan ug mianhi gikan sa Dios. Mao na ang mga apostoles og ang mga Katoliko nga sumusunod sa mga apostoles sa ilang pagtuo, nidawat sa ilang pagtuo, mao na ang tinuod nga Kristiyano, true Christian. Naidaghang nag-angkon nga Christian pero dili gina sila. Kaya nga naman, sila rin nagbot-bot, maingon, sulod gawas na sila, maingon nga, Bible alone. Nya, mugawas na pag Biblia, mag-interpret na pag ila. Nya, paghuman, maingon na pod, the Bible will interpret itself. Nya, saan man na ron? Nga, pananglitan, saan man na pagtudlo sa Biblia, Biblia lang itong basahon, may patudloon. Ingon dito sa kaduhang sulat ni Timoteo, San Pablo kang Timoteo sa 3:17, nga ang tibok kasulatan. Okay, karon pag ingon nga tibok kasulatan, ang gigunitan sa Katoliko 73. Nya naman to kini ang tibok kasulatan. Nya ang Protestante naggunit pug Biblia, basa po siya ang tibok kasulatan. Nya ang iyang tibok kasulatan sa Sinta Isais lang. Ang pangutana, kinsa may tibok sa ilahan duha? Ang 73 o 66? Ay pa-explain sa Biblia og naa ba? Dili man ka makabasa sa Biblia ang nagingon, kapitulo bersikulo 66 gud mo insakto. Di na nimo mabasa sa Biblia. So di gina nimo pwede ma-explain, di gina pwede nang kuana. So man nga ang kanang maong prinsipyo o pagtulunan ning kuan na magna nikita na ba? Nikita na sila maayo ana, mao na jud na ilang gamiton. No, pero ang tinud-an na ilang mao na hinungdan
nga ang tanang mga grupo nga di mo tuo sa simbahan nga nagsalig lang sa Biblia mo hinungdan nga pagkabahin-bahin nga pertigong pagkadaghana. Daghana kayong grupo tungod kay basa silang Biblia ug unsa ilang gi sabtan silang gibasa o ilang ipaambit nga mao gid ang tinuod. Nya kanya-kanya sila og pagtuo. Pero ang Katoliko nga diin mao'y gitugon ni Kristo nga magtudlo unya dapat maghiusa. Mao ni ang giingon ni San Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 14 o bersikulo 33. Kaya ang Dios dili Dios sa kaguliyang kundi sa kalinaw. So diha atong makita nga ang simbahan mao lang ang nagtudlo nga usa lang ang atong pagtuo. Pinaagi sa pagpaminaw sa magisterium nga maong teaching authority sa simbahan kauban ang Biblia o ang sacred tradition para masabtan nato klaro kung sa nasulat sa Biblia gamiton ang informasyon gikan sa tradition o sa magisterium. Ang gigamit ni bro ganiha kadto sa mga tradisyon no nga unang nadawat sa mga apostoles kadto 2nd century sila mismo ang nakadungog sa buhing pulong sa mga nakakita kang Kristo o sila mismo ang nagsulti nga ang maong pan nga ilang gidawat tinuod yun nga lawas og dugo ni Kristo sa dihang mahuman na pagkonsagra. No? So